Kasalan sa barangay nga gipaygayon sa Lala, Lanao del Norte pinasahi tungod sa mga bridal car nga gigamit sa mga kinasal. Ani ang detalye. Dungan nga nag-GSI-2 ang 49 kaparisan sa barangay Darumawang sa Lala, Lanao del Norte atol silang kasalan ng barangay. Nakita sa otoridad nga daghan kuno ang mga magtiayon sa lugar nga dugay na nag-ipon apan dili pa kasado. Busa gibuhat ang mga aktibidad. Usa sa magtiayong gikasal nga dugay na nag-ipon Mosla Wilson Lapinoria, 53 anyos, ug asawa niini nga si Makiputen. Libre tanan sa gastuhon nga giabaga sa LGU. Ang makalingaw kay sa pag-uli sa newlyweds, nag-iyahay na silang sakay sa ilang mga pinasahing bridal car. Dunay uban nga nag-tricycle ug ang uban habal-habal. Ako si Real Soroche para sa One Mindanao.